Ingon sila. Kani itong laway, inirabis. So, ang rabis kay magkamatay. Unya, unsa man pre? Itulon akong laway. Ulbaan ko. Lab, ihatag ko ba? Di pwede, Bibs. Wala ko'y sapi. Kapirahan akong lula. Naisakit ako igso. Kung daras mga magikas Japan. Di ka? Sige, di ka makascore na ako 100%. As in forever. Timani na ha? Astang nagawa. Nanawag ko ni 50 ta. Naday, napit nga ginto sa bursa. Tara na. Magtaksi ta. Tay, paliti ko. Joseph Foy. Anak, dili magbinulok, dili man na Joseph Roet. Unsa man na tay? Bagol ba? Pare og Muslim, kaistoryahan eh. Igso. Iyo pa nagatilaw na kag baboy. Oo. Kaisara, lamay kaayo. Ikaw, Padre, nakatila na kag babae. Sus igso. Lami pas baboy. Pare, igamit pa kuno kag Viagra sa pare. Kaya di kayo por me. Gahit og kaayo, pero birtir, yapang gamaya.